Tangkod sa kabuan karong adlaw napalgang patay ang 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Gianunsyo mismo sa Pangulo sa Philippine National Police ang kasulbaran sa kaso. Kini pinaagi sa pagpresentar sa 42 anyos nga suspect sa kamatayon sa Dalagita niadtong Marso 10 dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ano ang report? We are glad to announce that the joint elements of Lapu-Lapu City Police Office and the Regional Crime Investigation and Detective Unit or RCDO-7 arrested a certain Renato Payupan Llanes alias Renren. Mismo si Police General Oscar Albayalde ang may presentar sa 42 anyos nga si Renato Payupan Llanes. Gibasa sa Pangulo sa PNP ang extrajudicial confession nga giluwatan sa suspect nga gitambungan sa abogado. Nadakpan siya niadtong Abril 9 sa hapon sa Barangay Bangkal, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Di nakuhaan siya og armas de fuego ug mga bala. Sa extrajudicial confession, iyang giangkon ang nahimong krimen, human kuno siya hamuka siyang konsensya. Gipatay niya si Christine Lee Silawan niadtong Marso 10 alas 7:30 ngadto sa alas 8:30 sa gabi. Gamit ang gunting nga mausay gilaplap niya sa nawong niini aron dili mailhan. Una silang nagkaila pinaagi sa Facebook, diin gigamit sa suspect ang dami account nga si J. Diaz. Hangtod nagkasabot sila nga magkita sa simbahan sa Sacred Heart sa Barangay Pahak. Alas 6 sa gabi niadtong Marso 10. Nakugang kuno si Christine tungod kay tiguang kuno kini alang kaniya. Giang kuno sab niini nga siya ang lalaking nakita sa CCTV nga kaubang naglakaw sa Dalagita gikan sa simbahan hangtod na sa mga dapit nga ilang giagian padung sa sitio Mahayahay di nahitabo ang krimen. Giangko niya nga gidunggab sa makadaghang higayon ang Dalagita tungod sa selos kay naghisgot si Christine sa iyang kanhiuyab. Nakagamit usab kuno siya og illegal nga drugas niadtong higayuna. Aron dili mailhan ang biktima, iyang gilaplap ang nawong nini nga iya kunong gi-pattern sa Momo Challenge nga iyang nakita sa social media. Human niya paniti ang naong ni Christine, gibitbit niya ang bag, lakip na ang nawong dihang bibiya siya sa crime scene. Party lang kini sa extrajudicial confession sa suspect nga gikumpirmar usab siyang abogado nga mi-assist kaniya. I want him to withdraw all the statements he made, that he insists that he will continue because he bothered of his conscience about the death of Christine Lee and to the minor who was arrested. We just want to add that we were able to recover the scissor, yung with blood of course, and the his t-shirt na may blood din, and all other evidence that were submitted to Crime Lab and will be subjected for DNA. We can probably say that this case is solved but never closed. Hindi rin natin alam kung nagsasabi rin siya ng totoo na mag-isa siya. Although in the CCTV footage talaga lumalabas na talagang siya lang ang kasama ni Christine during that time. Gipadayag ni General Albayalde nga sulbad na ang kaso o gikitakda na nilang pasakanog kasong pagpatay ang suspect. Giklaro ni Albayalde nga lahi kini nga kaso sa nahaunang kaso nga nasangat na sa National Bureau of Investigation bantok sa naunang suspect nga si ICL. Giklaro sab nini nga walay koneksyon kang Llanes ang CICL. Hinoon makigalayon gihapon ang kapulisan sa NBI sa posibleng mga ebidensya nga nakuha nga makatabang sa kaso. With the evidence that we have, the CCTV, no, at of course we're waiting, and of course yung kanyang extrajudicial confession that accordingly is consistent, very consistent. And he will be made to undergo neurotest also to make sure na hindi siya may problema yung kanyang pag-iisip. Ang mga ginikanan sa biktima diha usab apan wa na kinimulawat og pamahayag. Samtang sa text message gibarugan ni Attorney Tomas Enrile, ang Regional Director sa NBI 7, nga ang ilang nahaunang findings kalabot sa suspect nga napasakaan na og kaso. Isalig na lang kuno nila sa piskalya ang pagtan-aw sa gipresentar nilang mga ebidensya. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.